Hi everyone, mayong hapon. Ni ako na ako'y gilakaw. Wadto kog syudad para mag-process ako ang mga papilis. Para na pud sa syudad na pud i-process. Samtang wa pa ko mabot sa kuang padulngan, video sa ko sa kilid-kilid. Wag tuon ni mo ni amuang dapit nga padung sa syudad. Mo travel gi ka og mga minutes gyud una pa maabot ngadto. Samtang ako nag-ride sa tricycle, hunong mga tricycle ka nagpagasolina, mag-video po ko. Nangita og timing ba nga wala bitaw kay pasayot. Wala kay tao bang naglantaw nako. Kabi na lang miingon niya nabuang ko kay masigisi-ngisi lanto-lantos daplin mag-video. O na nga ako nangita jud og timing. Nga wagig kay ko'y pasahero ba. Paluyo gani ko lingkod kay para wa kayo makakita na ko nga unsa akong gibuhat sa luyo nga mag-video kay saan lang ang dinis amua daghan ra ba kayong ang mata ba kay daghan kayo kanang sabit-sabit mo na ako naglikay ko mo na mag-video ko sa kilikilid ya hindot kayo nung panahon na kay ngano hindot kayo ang adlaw sidlak kaayo di pareha atong last last 18 to 22 23 gahapon kay sigiging uwan karon ra gini ni init timing kayo kay ngayon tang ako ang giadto 19 na to ni kuhaon pagka 19 niwa mo kumadto kay kusuking uwan ya hantod gid pagka gahapon siging uwan grabe digi masayon ang uwan din sa amo siging uwan karon na gid ni init to nindot kay panahon so ni naman ko diri sige kung video langay yun tagid mo ug palantaw sa ako kay ngano magpahimos ko nga mag-video nga mintas kay napa ko dinhi asa gaday kong mulakaw di kay magpahimus man so karon nga talas padulong namin sa City Hall liko ako lang ng gi-short video kay kun ako ning tas-on hala grabe din agid mo manan kay ngano taas tagig kaayo so ako lang ng gi-short putol lang ba doon na lang ko padung sa City Hall namo dinhi sa Bugo. So balik sa akong daguay kanang musgot sa kuno-kunuhay kay nami pasahero biya sa tubangan sige hindi ko video ani ron nagsakay biya kong tricycle video nya lakbit to karon man ako kuha sa akong requirements lingkod sa ako video sa luyo ako po mining musgot to na akong naon basta content creator gani buhaton gid ang tanan di ba huli na ko City Hall. Nya diri kay manam ko dito sa sakop sa City Hall diri ko sa gawas kay nabasabit man gid ko bisan asa na indot kay mga design indot tag design sa kilid-kilid kilid-kilid ba daghang mga tanom nya nay mga daghang shape lain og shape picture video kay saan lang pasalamat lang kay human ako sa kuang requirements tanan ba wana okay na kayo so nakakita mo ko sa mga pine tree awan na mag-video ko sa pine tree kay sus nindot na magyud ay nindot kay sa tan-awon grabe ka taas sa pine tree nya nindot po kay ang kuandon ang adlaw kay sidlak kaayo samtang ka video anak ko nakita ng mga estudyante dira sa atbang nananghid po ko sila nga pwede mag video sila ingon po sila okay smile ako pong ginang smile grabe na nice kay mga tanom diri mga tanom nindot kay mga tanom simple la kay ni mga tanuma nya nindot kay tan-awon grabe makapa-inspired sa mata samtang karon nga naman ako diri diri na mukaon na pud ko pupungko ara lang ko sa pupungko kay wa man kuy ko ana nang dito sa mga special nga pagkaon ana ko sa pungko do tulo ka puso nga tag 5 nya na ay fried chicken nga tag 20 duha ka buok okay na magkaon lang ko og nay tubig okay na libre na gyud ang akong paniod to karong adlaw wa na tulo ka puso na busog na kayo fight na kayo okay kaayo lami kayo maniudto taninyo tanan everyone salamat sa inyong paglanta